Napuno-puno ang mga truck sa wa magamit nga mga wires ang nahipo sa nagpadayong joint clearing operation sa Mandaue City. Moabot na sa 700 kilos ang nadispatchar nila ug nabantayan nga nahawan-hawan na ang ubang lugar nga natrabaho. Ano ang detalye sa report ni Nico Sereno? Kapin sa usa ka buwan na sukad gitutukan sa joint clearing operation ang A. Del Rosario Street sakop sa Centro Core o tunga-tunga sa Dakbayan. Hapit na sila maabot sa tumoy sa maong kalsada, duol na sa City Hall area. Padayon ang paghipos sa nagyungyong nga mga wire, pagbundle o pagbugkos ni ini aron limpyo tan-awon ug pagputol sa mga wa nagamita nga linya. Mabantayan ang diferensya sa mga dapit nga natrabaho na itandi sa mga wala pa. Gipasabot sa crew sa telecommunications company, mugamit sila og ekipo pagsusi kung aktibo pa ba ang linya, ang mga dead wire o wala nagamita ang ilang putlon og hipuson. Naay mga linya na to nga kuan nga putol na daan, putol na. Silbi kato na siya mga sakaraan nga linya sa DSL pa na. Then karon naka-upgrade naman ta sa fiber ang katong mga DSL nga linya wala na magamit. Ato nang gitahinay kuha. Matud sa focal person sa clearing operations, magkinahanglan sila og dugang personnel sa mga kompanya nga involved aron mapaspasan ang trabaho. Apektado sab sila sa panahon kay muhunong ang trabaho kun mag-uwan. They're pacing and then will improve next time para makusog na to. Maybe mag-add tag mga personnels kunya nitabang kita nila like ato mga boom truck provided by the city ang pag-collect sa mga wires para lang yun makakonsentrate ang mga telcos for the clearing ra gyud. Sa mga naputol nga dead wire, ang taga Department of General Services o DGS na ang mo-dispose ni ini. Sukad Setyembre 19 nga nasugdan ang clearing, muabot na sa siyam ka truckloads sa karaan uwa na magamit nga mga wire ang ilang na dispatchar. Giban-abanang muabot kini og 700 kilos tanan. At mga intersections then karon ang mga kuan na sa major nga daan after ng kuan is masudog barangay. The following day lang yung hipuson niya. Okay, di man sa mi gusto makakosa sa traffic. Okay, sayo man islas buntag dayon manguha. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.